Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud. Atong tagtatan. Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako, ang inyong igsuon o gigalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Ulaying Sabado na sa buwan sa Nobyembre ug 28 days na lang Pasko na. Feel na ba ninyo ang spirit of Christmas, mga ka-BG? Perti na gyud kabugnaw sa panono. Ayaw baya patunog ha? O ampingan gyud nato ang atong mga kaugalingon. Sa mga wa pa nagpabakuna, pahinumdum lang mga ka-BG, gideklara ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga adlaw sa November 29, 30 o December 1 isip bayanihan bakunahan COVID-19 vaccination days. Busa adto na dayon sa pinakaduol nga vaccination center sa inyong lugar ug magpabakuna na aron siguradong merry ang atong Christmas. Kung hapon sa Bisaya Gyud, atong makauban si Office of the President Asec Veloso para sa mga bag-ong abli o natabangan sa Malasakit Center. Makauban sa nato si Sanggunaing Kabataan, Barangay Pajo, Lapu-Lapu City, Chairman Shalako Roatan. Ug aron mag-share ng iyang inspiring story ang naghimo sa mga hit songs gikan sa mga gikahimutan natong viral memes, atong makauban unya si Sean mula pa rin sa Lapu-Lapu City. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon ng good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya Gyud na inyong pun mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malay-Balay ug makita pod sa social media accounts ng RMN. Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo makontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Gyud news sa tanan, gusto ba ninyo og load para pang text, pantawag ug pang internet para sa inyong online classes? Manghatag taog 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 nga lucky winners, napulo ka lucky winners sa Globe ug napulo ka lucky winners para sa smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug inyong address, dayon i-like ug follow ang atong Bisaya Gyud Facebook page aron sigurado mong makadaog. Unya, atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Tristom Shaun Romero, ang atong Bisaya Gyud youth correspondent gikan sa city where the Battle of Mactan was held lungsod sa Lapu-Lapu. Mga ka-BG, ayaw mo og kalimot ha, like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, Department of Trade and Industry Cebu, gilunsad ang ika-32 nga negosyo center sa munisipalidad sa Dumanog, isip tubag sa MSMEs, taliwala sa krisis sa COVID-19. Ang paglunsad sa negosyo center, gipanguluhan ni Dumanog Mayor Efren Contrano Gica, kauban si DTI Cebu Provincial Director Rosemary Kenyanola, nga nahimutang sa Dumanog Executive Building, Poblacion Central, Dumanog, Cebu. Uban sila Vice Mayor Erwin Z. Gica, DTI Cebu Division Chief Marivic Aguilar, DTI Cebu personnel, staff ug local officials sa municipal office. Ang negosyo center nagtumong sa palambo sa kasayon sa pagbuhat sa negosyo o pagpadali sa pag-access sa mga serbisyo alang sa mga MSMEs, pinaagi sa Business Registration Assistance, Business Advisory Services, Business Information and Advocacy ug Monitoring and Evaluation. Sa Region 10, alang sa kaayuhan sa mga minor de edad na residente sa Department of Social Welfare and Development Field Office 10, Home for Girls, gipahigayon ang Memorandum of Understanding signing tali sa DSWD Field Office 10 ug People Management Association of the Philippines, Cagayan de Oro City niadtong Nobyembre 26, 2021. Agi sa liderato ni DSWD Field Office 10 Regional Director Mariflor Doliaga, lakip sa maong kasabutan ang paghatag og in-kind assistance ug life skills enhancements sa PMAP ngadto sa mga beneficiaries sa Home for Girls. Ang maong MOU subay sa tumong nining ahensya nga mabalik ang kumpiyansa sa kagulingon sa mga kabatanunan sa Home for Girls nga mga biktima sa abuso. Sa Region 13,
Gikan sa 11 kakwalipikadong provincial winners nga miduso sa ilang business proposals, tulo ka batanong mag-uuma ang giila isip regional winners o mo representar sa Caraga region sa national level, atol sa provincial level competition of Young Farmers Challenge. Erico Calumba o Patricia Boticario sa Pinamangkulan, Butuan City, uban ang ilang agribusiness nga Lapaqueño, usa ka hand sanitizer nga produkto nga gikan sa nipa ang naguna sa tanang presenter. Ang ikaduha mao si Jomari Jovillar sa Bayugan City, Agusan del Sur, uban sa iyang agribusiness title nga Holo Mushroom Delight, usa ka value-adding venture nga gihimo gikan sa mushrooms. Samtang ikatulo si Francis Joseph Perdigon sa Manila de Bugabos, Butuan City, alang sa iyang duck racing for balot, penoy, and salted egg production nga proyekto. Ang provincial winners makadawat og dugang kapital nga 150,000 pesos nga ilang magamit sa pagpaayo, pagbaton ug dugang mga ekipo, makinarya o materyales alang silang gipiling agribusiness. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat, Jay. Importante ang magpa-executive check-up o magpakonsulta sa doktor sa panahon nga aduna na kitay dili maayong gipamati sa lawas. Dili angay nga maghuwat pa o mograbe pa kini o maulahin na ang tanan. Gani ang atong beneficiary sa Malasakit Center karong adlaw na natabangan sa pagbayad sa iyang CBC o complete blood count nga lakip sa routine check-up aron pagsisi kung gikinahanglan ang dugang nga medical attention. Alang sa atong Malasakit Center update for this week, aniya si Assistant Secretary Girlie Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Assistant Secretary Girlie. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon usab diha kanimo. Less than a month na lang ug magsaulog na usab kita sa Pasko. Kung Pasko na gani, lain-lain nga mga pagkaon ang atong andamon. Gikan sa sikat na lechon, fruit salad, ham ug uban pa. Apan bisan sa pagsaulog sa holiday season, dili gyud ang ayan nga magbatuyang og kaon ug magpabaya sa atong panglawas. Giawhag nato ang atong mga kaigsuonan nga kung adunay gipamati apan kaduha-duha og pa-check up tungod kay walay kwarta, ang Malasakit Center mao ang inyong kadampan. Gani, ang atong malasakit beneficiary karong hapuna gikan sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Siya nakalibre sa iyang complete blood count o CBC tungod sa Malasakit Center. Si Mike Ritardo Mangupit, 29 anyos, mao ang usa sa makapamatuod niini. Ania si Mike. Mayong adlaw sa tanan, ako di ay si Mike Ritardo Mangupit, 28 anyos, taga Spardos, dito ng Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Usa ako sa nakaabil sa Malasakit Center, kundiin sa Sultan Kudarat Provincial Hospital ni adto Pebrero 3, 2021. Ngayong tabang sa Malasakit Center tungod kay nagpa-complete blood chem ko. Tungod sa Malasakit Center, wala ko nabayaran sa akong pagpa-complete blood chem na miabot halos 5,000. Dako akong pasalamat sa atong Presidente Rua Duterte o kay Senator Bungo tungod sa pagtukod niining programang Malasakit Center. Kay tungod niini daghang natabangan niya mga isod nga mga tao, pamilya, usan ako at niadtong mga tawhana o maura na daghang salamat. Samtang niadtong November 22, gibisita ni Senator Christopher Lawrence Cuyabongo ang usa sa mga malasakit center sa Mindanao, ang Dr. George Royeca Hospital nga anaa sa General Santos City, South Cotabato. Mao kini ang ika-22nd nga malasakit center sa nasod. Nagiablihan ni adtong February 2019. Gawas sa pagbisita sa Malasakit Center, mihatag usab ug pahalipay si Senator Bongo ngadto sa mga pasyente o trabahante sa hospital. Sa pagkakaroon, 149 ang atong Malasakit Center sa nasod. 83 anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong alagad nga Bisaya Gyud, Assistant Secretary Girlie Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Daghang salamat sa imong Malasakit Center update Asec Enriquez Veloso gikan sa Office of the President ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills. Pangitaa lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibok nasod aron kamo matabangan. Unya mga ka-BG, atangi ang mga load winners from last week's episode na ihatod sa ato ni Tristom Shaun Romero mula sa city where the Battle of Mactan was held, Lapu-Lapu City. Tutok lang mga higala, we will be right back. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build, build, build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA. Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway. Bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. Mayigit 29,000 kilometro na kalsada. Mayigit 400 seaport projects. Mga bagong tulay, rehabilitasyon ng naiya at wala ng laglag bala. At mayigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Andanar ni apil ba mo sa atong load promo last week. Karong hapon, ihatod ka nato ni Tristom Shaun Romero ang atong youth correspondent gikan sa city where the Battle of Mactan was held, Lapu-Lapu City, ang mga load winners from last week's episode. Kinsa-kinsa sila, Tristom. Maayong hapon sa tanan na nagtanaw ug nagpaminaw karon sa atong Bisaya Gyud. Ako di si Tristom Shaun Romero, taga Pajo, Lapu-Lapu City. Di ata karon sa Mactan Shrine diri sa Lapu-Lapu City. Diri ta mag-announce sa atong winners sa atong load giveaway from last week's Bisaya Gyud episode. Atong first 10 load winners kay si Caitlin Barro from Cebu, Larry Tubo from Leyte, Marjorie Querente, Negros Oriental, Atiliana Dumayhag from Oslob, Cebu, Nino Abalye, San Isidro, Leyte, Louis Arellano from Del Carmen, Surigao del Norte, Jacinto Maslog from Tagbilaran City, Margie Estolaga from Carcar, Cebu, Marvin Lubang from Kauban, Leyte, Queen Pearl de la Peña from Bukidnon. Congratulations sa atong first 10 load winners. Usa ta magpadayon og announce sa atong load giveaway winners. Tibaw ba muna pag April 27, 1521, sila Lapu-Lapu uyog sa iyang mga tao na taga Mactan, ilang napildi og patay si Magellan. Mao to ang considered as the Battle of Mactan. Mao na karon si Lapu-Lapu considered the first national hero diri sa Philippines. Para makadaog sa atong Bisaya Gyud load promo, text lang mo aning numero na naa sa atong screen: 0917-848-6469 o 0908-8501-364. At magpadayon day ko og announce sa atong mga lucky winners from last week's episode. Si Renz Baguio from Cogon, Bohol, Honey Orbiso from Cebu, Rogelio Magsipok from Masbate, Yolanda de la Cruz, Misamis Oriental, Chrysler Dan Hamora from Bilar, Bohol, Robert Dave Kimada from Cabanglasan, Bukidnon, Judy Ann Pening, Marida Leyte, Sara Badinas from Bohol, Jay Aquino from Alcantara, Cebu, Junrich Babatuan sa Panglao, Bohol. Congratulations sa ato mga winners. Mao to sila tanan. So ayaw kalimot i-like, i-share ang Bisaya Gyud sa Facebook. You can also follow me at Tristom Shaun Romero sa akong Facebook page or Local Youth Development Office @LYDO LLC. So ako di ay si Tristom Shaun Romero, taga Pajo, Lapu-Lapu City. Papaalam sa kanyo. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Good News Tristom ug sa ato mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nagpagawas og usa ka milyong pondo ang Sanggunaing Kabataan sa Barangay Pajo, Lapu-Lapu City aron matubag ang panginahanglan sa ilang mga kababayang karong panahon sa pandemya.
Aron mabalaan ang detalye, lakip ang uban pa nilang programa para sa mga kabatanunan. Makauban nato karong hapon si Sanggunaing Kabataan Barangay Pajo, Lapu-Lapu City Chairman Shalako Rowatan. Mayong hapon kanimo, Shalako. May hapon, sir. Thank you for having me. Shalako, ang Sanggunaing Kabataan gamay lamang ang pondo ug sama sa akong na hisgutan ganiya nagpagawas og 1 ka milyong pondo ang inyong dawatan para sa mga nanginahanglan ninyong kababayan. Can you share to us kung unsa na assistance ang inyong nahatag sa inyong mga kababayan gamit ang maong pondo? Kwan, regarding sa katong 1 million sa among gipa-release sa SK diri sa Barangay Pajo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, usa sa among mga proyekto katong mga panahon na katong kusog pa kay COVID is kanang sa Barangay Gyud is aduna kitay budget intended for mga disaster preparedness. Ug sa diyang wadam ha nisud si COVID. Ya as SK nipalayag ko kanang nibungat kog presyo nga mo ni ang akong intended nga supplemental budget tabang sa pag-apod-apod sa ato mga kaigsuonan na aduna diri sa Barangay Pajo para matagaan sila og kanang mga price assistance kay katong mga panahon na lockdown man to na wala tay stable income. So natanggong gud ang tanan. So sa akong part po as ni Sanggunaing Kabataan Chairman, inubanan sa ako mga konseho, ni-decide mi nga mo release mig 1 million. Timing kaayo katong pag-release sa 1 million na question na mi ato. Kay sa part sa SK dapat kuno dili mo exceed og mo gasto og kanang 50,000 above. Pero sa among part ni-release og 1 million risko kay to nga kuan na move. Pero amo gud kanang gipanindigan ang among kuan, ang among pagtabang sa mga among kaigsuonan kay nanginanglan tagtabang ato mga panahon kay COVID man to gud. So usa sa among proyekto na hatag ato pag-apod-apod sa 1 million is number 1, nipalit mi og worth 3,000 sack of rice. Sunod na namalit mig mga dilata. Uban pa naghatag mig ka ng financial assistance sa mga nagtabang sa mo pag-brought up sa kanang mga proyekto. So kato is big move kit good. Labi na kanang wala pa toy guidance, timing kaayo ni gawas ni release si President Digong og katong Republic Act 11469 or commonly known as katong Bayanihan Act as one. So sakto na gud to akong move kay sa katong Republic Act pwede mo realign ang certain LGU intended for COVID. So wako na sayop. Ang akong punto lang is makatabang lang gud sa among mga kaigsuonan. Though dili sa scope sa SK, at least we heal as one, I help nakahatag og tabang sa among mga kaigsuonan dili sa Barangay Pajo. Good job, Shalako, ug sa kinatibuk-an sa inyong sanggunian. Karong umaabot na November 29 hangtod December 1, adunay ipahigayon na mass vaccination program ang kagamhanan. Unsa sad ang inyong gihimong pangandam ani o giunsa pod nato pag-educate sa ato mga kabatanunan aron sila magpabakuna? Regarding sa atong umaabot na aktibidad sa November 29 to December 1, diri sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aduna tay kanang mass coordination sa mga 30 ka barangays. So sa Barangay Pajo, ang among nag ikaabag is ang ang support manpower sa pag-apod-apod sa mga gusto magpabakuna. Regarding sa mga kabatanunan na wala pa na bakunahan, sa among barangay nag-educate mi sa mga kabatanunan namo labi na sa mga scholars ug sa mga empleyado nga adunay mga anak edad 15 to 30 pataas. So ang among gibuhat is nami mga infomercials na amo gikalat sa ilaha. So aside sa hard efforts ni Mayor Akong sa pag-encourage na tanan dapat mabakunahan, kami po as part sa SK aduna po may mga proyekto sama sa mga infomercials, pag-post sa social media na amo gina-encourage mga kabatanunan na magpabaksin, which is kailangan mo gud kaayo gud para mapanagang nato atong kagalingon laban sa COVID-19. Karon ikaduhang tuig nang na-implement ang distance learning program sa kagamhanan, unsa pod na assistance ang inyong gihatag sa mga estudyante sa inyong barangay?
ako excited kay ko i-share ani good kay proud good kay ko good sa among proyekto na nabuhat since katong paglingkod na ko as the Sanggunaing Kabataan Chairman sa Barangay Pajo. Isa sa among mga proyekto na natagan sa mga estudyante is aduna ko before 20 scholars. So kana nga 20 scholars nami mga beneficiary sa mga bright na estudyante as their subsidy para pag-continue sa ilang pagskwela sa ilang pagskwela. Karon katong panahon sa COVID, ang among gibuhat is since bawal magtagud magtapok na wala face to face, nahatag kog proyekto sa mga eskwelahan diri sa mga public school sa Barangay Pajo, mga printers, papers, and etc. Since successful kito nga kuan na proyekto, lipay na pud kay ang feedback manggod sa mga kabatan-unan, though wala sila sa face to face, at least na feel nila ang kaapag na gumikan sa Sanggunaing Kabataan Barangay Pajo. Pwede sad nimo iambit sa amo ang inyong programa diin nag-apod-apod mo og Jetmatic water pumps para asa ni og unsa sad kadako ang nahatag natabang ani sa mga residente sa inyong barangay. Regarding sa kanang mga poso or Jetmatic pumps, traditional good na proyekto sa barangay. So ang purpose nga ngano naghatag ni kana mga Jetmatic pumps is sa atong naibaw-an mga good health is wealth. So kutob sa among makaya at least everybody sa among constituents kibaos na unsay importansya sa pag-alaga sa atong kaugalingon labi na sa health, especially karon pandemic na karon, dapat sanitize ta, ligo tag 3 times a day. So usa sa among purpose ng hatag niya na is para maka-assist niya nga aside sa knowledge nga among giapod-apod in terms sa COVID, at least nakahatag bumig ka ng pamaagi in terms of sa mga Jetmatic pumps para sa mga katawhan na kailangan good kayo good apan para sila pagtigo sa ilang pangadlaw-adlaw. Shalako, ang imong mensahe na lang og painumdom sa mga kabatan-unan sa Barangay Pajo ug sa tibok Lapu-Lapu City. Ang akong ikahatag nga giya ra good, dili kailangan na naka sa isa ka posisyon para makahatag kag big impact. For as long as you do little things towards sa imong mga kaigsuonan or sa imong surroundings, ako na kay nagtabang. As the Sanggunaing Kabataan Chairman, isip isa kamahan, ang ako lang gud kagahin lang gud sa inyo is know your passion lang. Ipadayon kung asa ka malipayon niya. Be a great impact niya. Kuan pod mas maayo man gud ibaw ka unsay sakto unsay dili. So padayon dito sakto gud. Ora. Daghang salamat Sanggunaing Kabataan Barangay Chairman Shalako Rowatan ng Pajo, Lapu-Lapu. Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago. Kapayapaan sa Mindanao, Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we will all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Pangatlo, eto pa, mas solid to. Mas natatawa na rin naman ako talaga totally. Aasarin nyo ako na, sasabihan nyo ako na lamok, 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 lamok,
Welcome back mga igalang Bisaya sa atong mga kaigsuunan na lahutay sa paghatag og serbisyo karong panahon sa pandemya sa atong mga kumbati ng mga driver, sa mga security guards ug sa uban pa mga frontliners. Mayong hapon kanyong tanan mga kabiji, inyong nakita ug nadunggan ang kantang Lamok. Lamok. Usa sa mga hit viral music sa atong original Bisaya music artist karong hapon gikan sa Cebu. Karong hapon, makauban nato si Chanli Alburo, also known as Sean Al. Mayong hapon, Sean Al. May hapon sa Secretary. Sean, please introduce yourself. Kinsa man si Sean Al ug unsa ang imong tinuod na propesyon gawas ani? Ako day si Chanli Alburo, also known as Sean Al. Aside sa paghimo na kog music, paghimo na kog mga meme songs, isa day ko ka licensed civil engineer diri sa Cebu City. And I am a property manager sa real estate industry. Naghandle ko og condominium as of now. Wala ba nakaapekto sa trabaho nimo as property manager kining paghimo nimo og music? Wala ra man siya kaapekto kay nabahin naman ako tarong akong oras sa morning work hours nako, and then after sa duty diha nako maghimo-himo og mga kanta like sa gabi gibahin ra gid nako siya para ma-manage na kog tarong, like maghimo kog kanta sa gabi nya trabaho sa buntag, so dili gyud ako siya sabay-sabayon ba. Focus ka sa job, focus ka sa imong hobby. I-separate lang siya. You are a licensed civil engineer pero you're making a name sa music industry pinaagi sa mga viral memes sama na lamang sa Lamok, Rastaman ug uban pa na mga gibutangan og musika. Giunsa sad nimo pagsugod? Nagsugod ra ko sa paghimo-himo og kanta sa nagsugod dagit ko sa sa kanabitawong pag-scan sa mga viral memes. Unya nagsuway-suway ra ko, nag-experiment ko, what if maghimuan nila ko siya sound, himuan nila ko siya music, mo click ba. Gawa sa mga viral memes naapod kay mga original Bisaya music na giproduce. Can you share to us kung unsa ni sila ug unsa ang nahimo nimong influence para muhimo og kaugalingon nga Bisaya music? Hilig jud kog mga electronic dance music. Mao na sila naka-influence nako paghimo og songs. Kay sa kanindot man gud sa musika nga EDM, nisuway sad ko nga maghimo kog same nila nga beat like nilang Alan Walker, mga favorite artist nako like and Kaigo, si Avicii. Nisuway sad kog himog beat pero binasaya kay gusto nako i-share sa madla nga kaya sad sa Bisaya himuon ang mga inana nga beat, EDM beat. Sean, karong hinay-hinay nakang nailhan unsa sad na mga oportunidad ang miabli nimo ron? Mga oportunidad, mga invitation na sa lailaing mga programs, lailaing mga TV networks. Nasad ko yung mga invitation sa big labels. Pero as of now, nag-focus pa ko sa making meme videos kay ganahan sa ko magpakuan ba maglingaw-lingaw lang. Di sa kay ko mo focus sa serious mode. Kay ang ako ganahan ako makapahatag og kalipay sa mga netizens. Ganahan sa mga trending karon, pag makita nilang ako madunggan nila ako music, makahatag og ngisi silang ilahang naong. Aduna ba kay mga future plans ug unsa sad ang imong mensahe sa mga tawo nga misuporta sa imong music? Una sa tanan, ganahan ako magpasalamat sa inyo, sa akong mga supporters kay nagsige gyapon sila suporta nako, malingaw gyapon sila sa akong memes, mag-abang gyapon sila sa akong mga release nga meme songs every Friday. At least naagyapon sila maminaw nako. Di pare sa una nga mag-release ko meme songs gagmay rag mananaw. Pasalamat ko ninyo kay naaragyapon mo sa kong side, mo suporta, mo katawa, o mo malingaw sa kong mga meme songs. Sean, invite our viewers and listeners sa asa ka pwede madunggan
ug unsa ang imong mga social media sites na pwede kang i-follow. I-follow ko ninyo sa akong Facebook page, Shaun Al, sa akong YouTube channel, Shaun Al gihapon, og sa akong Twitter, Instagram, og sa TikTok. Magsigir ako release og meme songs every Friday, weekly na siya. Kung ganahan mo mo suggest og mga meme songs, i-PM ra ko ninyo sa akong page or sa akong Facebook, sa akong Instagram. Kung ganahan, kung viral gani na inyong mga meme songs nga gisuggest, ako na siyang ihimong content every Friday jud. Pero may kita mo pakataon. Daghang salamat Shaun Al, ang atong original Bisaya music artist gikan sa Lapu-Lapu City sa probinsya sa Cebu. Usa ka kagarbo natong mga Bisaya Gyud. Daghang salamat, Secretary. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, usa na sad ka original Bisaya music artist ang nisikat tungod sa social media. Busa ayaw, nakaulaw og share anang inyong gitago nga talent ha, mga kabiji. Wala ta kabalo na pwede po ning mahitabo nimo na sa pag-share sa imong talent makalipay na ka, posible pang muabot nimo ang dagan pang mga oportunidad. Mga higala, diri natapos ang inyong programang Kanunay Andam Motabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat sa atong mga nakauban. Si Office of the President Asec Veloso, Sanggunaing Kabataan Barangay Pajo, Lapu-Lapu City, Chairman Shalako, sa atong Bisaya Gyud Youth Correspondent sa Lapu-Lapu City, Tristom Shaun Romero, ug sa atong original Bisaya music artist gikan sa Cebu, Shaun Al. Kita na sad ta tuwing Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXNB 648 Armen Malaybalay. Ug makita sa social media platform sa Armen Facebook o Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad og like, follow, share, and message sa among Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH ug ang Bisaya Gyud Surigao del Norte Instagram. Bisaya Gyud. Share, og like, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad mo kontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Andanar. Amping pirmi magampo og magkita-kita tag usab mga bahay diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!